So, today guys is mag new arrangement ko diri sa sulod. So, as you can see, kalat pa kayo guys. Mga gamit na nako diha. So, naglimpyo ko. Kay abog na pud kaayo lagi. And then, mag-arrangement lagi ko ron guys. Tawa ako mga gamit guys. O kabungkag kayo. Diba lang, kuan ko guys, gipang balhin-balhin yun ako sila para kuan para malimpyuhan yun akong tibuok. And then agsalok kaning mga kuan na guys, oh. Kani kay maukab man ni siya, maukab man niya guys. So ako na lang siya pangtanggal para dili makasuksok ang abog. So maing-anay na din siya guys. So kanang nais wala pa man sila nang ukab jud, wala lang pud sa nako siya tangtanga agdari guys. Is hawa na siya guys, oh. Wala na kasuksukan ang abog. Ay nako. Ito guys, ano ko na naman ito. Punasan kasi ikabok na naman. Yan talaga yung routine natin. Siguro ako guys, mag-isip ako kung saan ako pwede maglagay ng altar. Kasi sabi nila guys, maganda daw yung altar na nakaharap sa silangan. Yan daw yung maganda, sabi nila. Narinig ko lang yan sa mga matatanda guys. Surprise! Labar kumplito na. Dua ra? Ha? Dua ra? Dahil siya. Tugay na ko nagpanani guys na kanang pa-order na ko ani guys, makaganahan ko sa iya formation. Dili man ko kamao mag-order pag kaya guys. So nag-try ko hanto na katon ako order. Inep. Ano yun na lo? Ang ganito. Nanapon ang tulog. Agoy. 2,000 years later. Guys, good morning. So, nandito pala ako sa guys, sa bahay namin dito sa probinsya. So, today is maglinis ako dito sa aming kusina guys. Mag-arrange ako dito kasi
medyo makalat yung kusina namin, guys. So, nag-ano lang muna ako, guys. Nagluluto ako ng pagkain ng aming baboy. And then, after this one, guys, magluto ako ng aming breakfast. So, while mag-ano ako, guys, maghintay doon sa pagkain ng baboy na maluto, mag-ano ako, guys, mag-arrange para double, double purpose. While nagluto ng pagkain ng baboy, maglinis naman tayo, guys, para hindi sayang yung oras natin. So, ako, guys, nakapaghugas na ako. And then, this one, guys, dinala ko siya dito sa bahay. Kasi nakabili ako ng isang ganito sa TikTok shop. So, yung nabili ko sa TikTok shop, yun yung ginamit ko doon sa room ko, guys. Tapos, ito, dinala ko dito sa bahay namin. So, yan, guys. Tapos na ito lang, hugasan ko na to. So, magluto taog. Kuha na to, guys. Paniod to. Kaya, pa may paniod to. Magalauna na. Kay, nagpaabot mi uguan, guys. Isda. Tara, guys. Magsug ba taog. Isda na sambagon. Kaya, nagpaabot ko, guys, nga may isda mo anhi. Naudtun man kayo. Sudlunon man guling amo, guys. Wala kayo mo sudlod kay. Ang rami kabalay diri. Duha. And then, alanganin po sila usahay kung wala palit ba. So, sinugba nga sambagon ang ato ang sudan. Og, magkuan ko, guys. Naman may pinya. Magkuan po ta. Kaon po tarong pinya. Magpaniod to, guys. Kuan ka isda kung gipalit. Kani o kani, guys. Diwit. Presko pa kayo ang diwit. Sidlak pa kayo siya mata. So, nahon ako ning paniod to na mo, guys. Unya na natang kuan. Unya na tong ato ang diwit kay iko ang naman nato to, guys. Ibutang raman to sa ref. Kumana na ko pasin. So, basa ako, guys, maghali. Paglungag. And then, the weather here, guys, is windy. Kay kaulan ron. So, naglungag na ko, guys. O, tanawa. Nilungag. So, well, maghulat ko, magpanit ko niya. Ang pinya kay. Ibutang nato ni sa ref. Tapos yung kutsilyo ko, guys, hindi man makadulot. Paano na ito? Pa! Ang magas man, guys. Oh, maniod to na mi. Saan? Nanawag ka nila yung video. Nalang time-lapse. Rice, sinugba, tusnuban, mangaon, late lunch. Pag pinamali, pag-apres.